Usa ka cargo vessel nalunod sa samtang gikargahan kining sinakong semento sa may sa SEDC port sa South Poblacion, lungsod San Fernando kagahapon sa hapon. Naangol ang crane operator samtang luwas ang 11 ka mga tripulante. Si Chona Carion sa report. Nalunod ang MV Eva Mary Grace samtang gikargahan kini og sinakong semento. Gibanabanang 19,000 ka sako unta ang ikarga sa maong barko. Apan giingong mitakilid ang barko sa dihang naigo kini sa kusog nga bawd nga may hinungdan sa pagkatikyaob sa cargo vessel. Lakip sa nalunod si Manuel Encarnacion, ang crane operator. Naluwas ra hinuon kini og daling gidala sa Tambalanan. Kini mo'y pamahayag sa mga laborers sa SEDC port nga anaa sa pagkahitabo. Ang nasa barko, 18,600 ang naload sa barko. Ang kuwang na lang 400 ka siminto. Kuan ka ang nasa truck 400 ka siminto. Pagkarga sa crane na ang crane pagkarga bawod man kayo pagkarga na natikyaob. Wa kadaog ang ilang crane na bawod man sa to siya. Pagkuan na out balance ba. Moto na ditso siya og kuan hayang. Kaganihang buntag, mipahigan og pakisusi ang mga sakop sa Cebu Coast Guard Marine Environmental Protection Unit sa dapit nga nalunuran sa barko. Nabantayan ang inanay nga pagkatap sa oil sheen nga gituhang gikan sa mitikyaob nga MV Eva Mary Grace. Mipahigan usab og underwater inspection ang mga Coast Guard diver ug way kadaot sa vessel's hull. Pakya sinuon sila pagdumdum sa port fuel vent gumikan sa mga karga nga nakababag. Nagtigom na usab ang Coast Guard og SEDC port representatives. Ilang hisgutan ang dinaliang pagkuha sa kargang krudo sa barko ug ang pagpahigayon dayon sa salvage operation, marine casualty investigation ug marine safety investigation. Lakip sa gihisgutan maong pagpugong sa oil spill. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.